mayong adlaw kaninyong tanan mga kaigsunan o mga higala. Niinusab nga takna atong paghimuon, pagpadayon sa pagtuon diha sa pulong sa Ginoo. Nga din atong paghisgutan inintak na ang may tungod sa paglaom. Gusto ko mangutana kaninyong tanan mga kaigsunan o mga higala. Inyo na bang natistingan sa inyong kinabuhi? Nga sa diin na wadaan mong paglaom sa inyong pagkinabuhi nining kalibutan na ha? Kanabang inyo nang napil nga halos dili na mo ganahan nga magpadayon pa sa inyong paglaroy-laroy nining kalibutan na ha? Tungod kay para kaninyo, bugat na og puro lamang problema ang gihatag sa kalibutan para kaninyo. Nga daw adlaw-adlaw, nagkalisod ka sa imuhang pagkinabuhi. Nga daw magkalisod ka kung unsaon pagpangita og solusyon ni ana. Nga sa diin, hangtod moabot ang panahon nga mosurrender ka. Adunay daghan yung mga katauhan nga diin ilahang gibugto nila ang ilahang mga kinabuhi tungod kay wala sila kasabot. Nagpakamatay sila tungod kay wala nila masabti kung unsa ang kahulugan sa kinabuhi. Kung imo silang pangutan-on, nganong nagpakamatay man? Kung pangutan-on nimo ang ubang mga tao. Pero ang mahimong tubag nila, kining tawhana ang hinungdan kung nganong nagpakamatay siya tungod kinawad an siyang paglaom. Igsoon inintak na ah. Unsa ba ang atong mabatnan nga paglaom sa atong pagkinabuhi din hinining kalibutan na ha? Unsa mang gayoy purpose sa Ginoo, nganong ania man ta niining kalibutan na ha? Nganong daghan magproblema nga naga-exist, mao ka na ang atong pag-aisgutan karon. Pero sa dili pa kita muadto sa unahan, hangyoon ko na usab kamo sa pag-ampo atong iduko ang atong mga ulo. Ginoong Dios nga balaan nga makagahom sa tanan nga ikaw ang magmamando sa tibuok kalibutan. Nining takna Ginoo among pag-aisgutan ang mahitungod sa paglaom. Hinaot o Dios nga ikaw magapatiliwala ka namo, magahatag ka namo lamdag sa among mga panghunahuna, nga diin among maysaysay, among masabtan ang imuhang mga purpose sa among pagkinabuhi din hinining kalibutan na ha. Daghang salamat o Dios sa kasiguruhan niya imong pagatubagon ang among pag-ampo kini among ginapangayo sa pangalan ni Ginoo. Amen. Ang uluhan sa topiko nga atong pag-aisgutan inintak na giuluhan kinig pagkahulog o kalipayan. Atong pag-aisgutan inintak na ang may tungod sa mga anghel. Mangutana ko ninyo mga higala o mga higsunan, nituo ba kamo sa mga anghel? Tinuod ba ka ng mga anghel? Basin ka ng mga anghel ay mga imagination lamang nato ana. Dili lamang ka na tinuod. Pero atong tanawon diha sa balaan niya kasulatan, kung tinuod ba nga adunay anghel. Nag-ingon din he, unsa ang tudlo sa Biblia may tungod sa anghel? Tinuod ba nga adunay anghel dito sa langit? Tinuod ba nga adunay anghel nga dili nato makita nga nagauban-uban usab kanato nga nagatan-aw usab sa atong mga binuhatan? Og nining na atong paghimuon, pag-ablihan usab nato ang balaan nato, balaan niya kasulatan nga diin magahatag kanato og lamdag sa atong mga panghunahuna, nga diin ang Dios pinaagi sa Biblia magahatag kanato og tubag sa tanan nato mga pangutana. Sumala sa Salmo 103, versikulo 20, nag-ingon din eh, dayigo ninyo si Huba, kamo nga mga manulunda niya, nga mga gamhanan sa kalig-on nga nanagtuman sa iyang pulong, nga nanagpatalinghog sa tingog sa iyang pulong. Mao ka na ang gisulat diha sa balaan niya kasulatan. Tinaw nga gisulti nga dunay mga manulunda. Mga manulunda nga atuas sa kalangitan, nga diin nagaalaga diha sa Ginoo. Kini nga mga malulunda, mao kini ang mga anghel nga diin gilalang sa Dios nga perpekto og putli nga diin silang tanan wala pay sala.
atong pagaisgutan ang giyera dito sa langit. So wala pa moabot ang giyera ni ining kalibutan naha. So wala pa magdagan ang mga kabayo nga gisakyan og mga tao nga adunay dalang mga espada og mga pana aron ipatay og tao. So wala pa gitaas sa mga rebelde ang ilahang mga armas aron sa pakigera ngadto sa ilahang isig katao. So wala pa manglupad ang mga helicopter. So wala pa manglupad ang mga eroplano nga adunay dala-dalang mga bomba nga diin ipanghulog ngadto sa nagkalain-laing nasod aron sa pagpatay og mga tao. So wala pa mambuto ang mga bomba dito sa langit aduna nay nahitabo nga giyera. Ang traidor sa mga anghel walay lain mao si Satanas. Karon ang pangutana, kinsa man kining si Satanas? Tinuod ba nga na is Satanas? Unsay hinungdan nganong si Satanas nahulog? Ato kanang tun-an. Sumala pa sa balaan nga kasulatan nga naisulat sa Ezekiel 28, versikulo 12 hangtod 14, nag-ingon din he, ikaw nagapatik sa katibuukan, puno sa kinaadman, ug hingpit sa katahom, ikaw didto sa Eden, ang tanaman sa Dios. Tanang mga mahal nga bato, mo'y imong tabon, ikaw mao ang dinihog nga kirubin, nga nagatabon, ug ako nagapahamutang kanimo. Dito sa kalangitan, adunay usa nga gilalang sa Dios nga mao si Lucifer, nga diin diha kaniya anaa ang tanang bato. Kung aduna mo'y gihuna-huna nga mga bato nga mamahalon, nga special mga bato sama sa diamond, kini si Lucifer, anaa kaniya ang mga pinakanindot o pinaka-special nga mga bato. Apan unsay nahitabo, og ikaw mingon diha sa imong kasing-kasing, ako mo kayab ngadto sa langit, ituboy ko ang akong trono sa ibabaw sa mga bituon sa Dios. Og ako magalingkod sa bukid nga tigumanan sa kinatumyang mga dapit sa amihanan. Mao kini ang pag-angko ni Lucifer nga diin naghunahuna siya nga siya adunay gahom nga kaya niya lagpasan ang Dios. Iya ang gihunahuna nga kaya niya ang tanang butang, kaya niyang malabwan ang Dios. Apan unsa pang gihimo ni Lucifer? Sa diha nga iyahang gi sulti sa iyahang kagulingon nga aduna siya dakong gahom nga kaya niya nga mamaysama sa usa ka Dios. Nga diin ang iyahang mga plano the best kaysa sa plano sa uban. Nga diin ang iyahang mga plano nga makahatag og kalinaw ngadto sa tanang mga gilalang. Si Lucifer iyang gilumbungan ang ubang mga anghel og dihay daghan yung mga anghel nga nalimbungan. Sa likod sa mga bituon, adunay pag-inilugay og trono aron kontrolon ang tibuok universo. Ngadto sa kalangitan igsoon, tin-aw nga gisulti nga adunay giyera nga nahitabo dito. Unsa mang kining giyera nga diin nag-inilugay sila og trono ngadto sa kalangitan. Nga gipresent ni Lucifer nga siya ang the best, siya ang gwapo, siya ang adunay maayong plano. Apan ang pangutana karon. Kining si Lucifer nga nahulog sa pagpakasala. Nga diin nakigyera ngadto sa kalangitan. Sa katauhan sa Dios og sa Dios. Ang pangutana nato karon. Ngano man nga wala na lang kinitanggala o patya si Lucifer? Mangutana ko ninyo. Diha sulod sa inyong pamilya, pananglitan, sulod sa inyong pamilya, aduna kamoy pulo ka anak. Apan usa ni anak sa napulo, labihan nga pagka daotan, pagka makalilisang ang iyang kinaiya. Og diha naapektuhan ang siyam ninyo ka mga anak. Tungod ba kay ang usa ninyo ka anak
nga labihan nga pagkapasaway, labihan nga pagkaudautan, inyo ka ng patyon para lang mamahimong malinawon ang kinabuhi sa siyam? Diba, dili? Unsaon pa ka ang Dios nga labihan pagkamahigugmao niya? Ang Dios dili buot nga kita kontrolon sama sa usa ka robot. Dili buot sa Dios nga sa diha nga gusto ingnon sa Ginoo, tindog usab ikaw. Sa diha isulti sa Ginoo, lingkod usab ikaw. Ang Ginoo gihatagan kita niya kagawasan. Gihatagan kita niya og gahom sa pagdesisyon kung unsa ang atong paghimuon. Mao ka na ang wala tanggala sa Dios. Tungod kay ang gugma dili makita diha kung kontrolon ang maong gilalang niya. Unsay nahitabo sa giyera? Mao kini ang nahitabo. Sumala sa nahisulat diha sa Pinadayag 12:7, nagingon, unya nahitabo ang gubat didto sa langit. Si Miguel ug ang iyang mga manulunda nakigubat batok sa dragon, ug ang dragon ug ang iyang mga manulunda nakigubat usab. Sa diha nga adunay giyera nga nahitabo sa kalangitan, unsa ang nahitabo? Atong ipadayon sa 9, o gitambog ang dakong dragon, ang serpente nga karaan, ang ginganlag yawa o Satanas, ang manglilimbong sa tibuok kalibutan, siya gitambog ngadto sa yuta, o ang iyang mga manulunda gitambog uban kaniya. Mao kini ang tinaw nga gisulti sa balaan nga kasulatan, nga kining si Lucifer nga gilalang lamang sa Dios, wala mudaog. Mao kini ang tinaw mga kaigsunan o mga higala. Ang gilalang dili makahimo sa pagpilde ngadto sa naglalang. Og si Lucifer gihulog og gisulti usab ni Lucas sa iyang sinulat, nakita ko si Satanas nga nahulog ingon sa kilat gikan sa langit. Kining si Satanas nga gikan sa langit sama sa usa ka kilat nga pagkahulog niya. Kabalo mabuwa ng kilat igson nga kanang pinakalit lamang, mausab ang pagkahulog ni Lucifer sa diha nga nakigyera siya ngadto sa Dios og ngadto sa katawhan sa Dios, sa mga manulunda nga atoa sa kalangitan, sila napilde uban usab ang mga manulunda ni Satanas. Ang demonyo malimbongon og nagaguba og kinabuhi, mao kini ang tinaw igson. Ang demonyo mo muduol diha kanimo, maglimbong lamang. Tungod kay wala siya'y lain nga gusto himuon sa iyang kinabuhi, kundi mandamay usab siya, ug idamay kita niya. Sumala pa sa Pinadayag 12, sa pagpadayon, paglipay o kalangitan, ug kamo nga nanagpuyo nini, apan alaot kamo o yuta ug dagat. Unsay gisulti, paglipay ul kalangitan. Kabalo mo igson og mga higala. Sa diha sa inyong lugar, matanggal ka ng mga kawatan, ka ng mga taong mga dautan. Mawala na siya diha sa inyong lugar. Di ba maglipay mo? Dili ba mo malipay niya nang wala na yung kasamok diha sa inyong lugar? Mausab ang kalangitan igson og mga higala. Nga din, aduna na'y kalinaw dito tungod kay wala na dito ang malimbongon, wala na dito ang dautan, wala na dito ang hilig nga makigaway. Apan, mao kini ang problema. Alaot ka mo o yuta o dagat. Kay nga naman, kay diha kaninyo nahilusad ang yawa nga puno sa dakong kapungot, sanglit na sayod man siya, nga hamubo na lamang ang iyahang panahon. Mao kini ang tinaw igsoon og mga kahigalaan nga kining si Satanas adunay dakong kasuko, dili lamang suko, lahi ang pulong nga suko sa adunay dakong kasuko. Kanang suko lamang igsoon, mawala lamang kana, pero kining dakong kasuko pagbantay kay mupatay kini og tao. Gilalang lamang ba ang kalibutan para pagatambugan ni Satanas? Mao kini ang pangutana nato igsoon. Gilalang ba kini sa Dios kining kalibutan karon nga atong gitamakan, nga atong gipuy-an aron lamang pagatambugan sa kaaway? Mawalay lain nga mao si Satanas.
atong hinumduman nga kining kalibutan gilalang sa Dios nga perpekto nga ang mga binuhi nga anaa diha sa dagat perpekto nga diin walay sala pa ang mga tao. O gilalang usab sa Dios ang tao nga perpekto sumala sa iyahang imahe nga diin wala pa makasala ang tao nga diin nagkauban usab sila sa uban pang mga mananap. Apan unsay nahitabo? Mao kini ang gisulti sa Genesis 1:28 nga diin gisulti sa Ginoo ngadto sa iyahang mga gilalang og magbaton kamo sa pagbulutan sa ibabaw sa mga isda sa dagat og sa mga langgam sa kalangitan og ibabaw sa tanan nga binuhat nga buhi nga nagalihok sa ibabaw sa yuta. Mao kini ang tin-aw nga gisulti sa Dios ngadto sa iyahang gilalang nga tao nga perpekto. Nga kita unta nga mga tao mao ang maghari, mao ang hari nining kalibutan na tungod kay kining kalibutan na gihatag kanato. Dili unta si Satanas ang maghari dinhi. Apan unsay nahitabo nganong si Satanas paman gihapon ang naghari nining kalibutan na ha? Giilugan ta ni Satanas sa katungod nato. Unsay resulta nganong nailog ni Satanas sa Genesis 3:1. Og nag-ingon siya sa babae, di ay, nag-ingon ang Dios, dili kamo makakaon sa tanan ng mga kahoy sa tanaman. Mao kini ang unang pangutana sa Dios, asa ni Satanas, ngadto sa tao. Sinugdana niya nga iyahang pagalimbungon kining tao. Mao kini usab ang sinugdanan sa pagkahulog sa tao. Si Eva mitubag, makakaon kami sa bunga sa mga kahoy sa tanaman. Apan sa bunga sa kahoy nga anaa sa tilula sa tanaman, miingon ang Dios. Dili kamo magkaon ni ana, bisan maghikap ni ana, aron kamo dili mamatay. Mao kini ang tin-aw nga gisulti sa Dios ngadto sa tao, ngadto sa tao. Para ang tao dili mamatay, kikinahanglan nila nga mahimong masinulundon diya sa Dios. Dili na dapat nila kaunon katong prutas ni gibawal sa Dios. Nga katong prutas, katong kahuya, ginganlan kato nila og kahoy sa pag-ila, sa maayo og sa daotan. Unsa pay gisulti, og ang bitin mingon sa babae, dili gayod kamo mamatay. Kining si Satanas, kanunay niya gi-counterfeit ang gisulti sa Dios. Ang Dios nag-ingon, dili gayud kamo mamatay. Ang Dios nag-ingon, kamo mamatay sa diha nga magkaon mo. Apan si Satanas mingon, dili gayud kamo mamatay. Kining si Satanas igsuon, muduol kini sa tao aron pagalimbungon niya. Niduol siya kay iba aron iyang pagalimbungan. Nagtuo si Eva nga iyang kaya nga daugon si Satanas. Diha ni santop sa hunahuna ni Eva na kaya niya nga siya lamang isa wala nay kauban pa nga kaya niya daugon ang maong pagsulay. Sa diha nga maghunaw nata sa atong kaugalingon mga kaigsunan ug mga higala nga atong paghunaw na kaya nato ang tanan nga mga pagsulay nga niabot sa atong kinabuhi, mapildi kita. Apan kung atong atubangon ang pagsulay uban sa Dios, mahimo kitang magmadaugon. Atong hinumduman igsuon nga ang Dios adunay dakong plano kanato. Sa pagpadayon, sa 3, versikulo 4 o 5, nag-ingon, kahing baluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukao nini, mga buka ang inyong mga mata, ug mahimo kamo nga sama sa Dios nga manghibalo sa maayo ug sa daotan. Mao kini ang paglimbong ni Satanas sa diha nga daw mukao ng tao, mabuksan ang ilahang mga mata. Naghunahuna ta nga mga tao, nga adunay gitago ang Dios kanato sama sa gihunahuna ni Eva.
nga diin nagunahuna siya nga murag ang Dios adunay gitago, murag ang Dios nga diin dili gusto sa Dios nga mahimo usab sila nga mahimong Dios. Nagunahuna ta mga kaigsunan og mga higala ingon nga mga tao nga hulog na sa pagpakasala, nga atong nabatnan usab kining kinaiya nga gihimo ni iba. Nga diin nagunahuna siya nga adunay gitago ang Dios. Atong hinumduman, ang demonyo malimbungon. Sumala pa sa Juan 8:44, binansagan si Satanas na ama ng kasinungalingan sapagkat siya'y sinungaling at ama nito. Atong hinumduman, si Satanas muduol diha kanimo adunay mga malimbungon nga mga pamaagi aron usab malimbungan ka. Muduol si Satanas kanimo og kanako nga magdala og mga butang nga daw nindot nga mga butang nga mas the best nga butang nga daw lami kayo nga pagkaon apan kana delikado di ay sa atong kinabuhi nga diin kita makaigsunan og mga higala, mga hulog. Sumala pa sa naisulat diha sa ikaduhang Korinto 11:14, o kinidili hinuon ikahibulong kay bisan gani si Satanas nagatakuban man sa iyang kaugalingon ingon sa manulunda sa kahayag. Kinipod diay si Satanas mga kaigsunan ug mga higala nga adunay mga pamaagi nga kaya niya himuon ang iyang kaugalingon nga ingon nga maayo, ingon nga balaan, ingon nga nagahatag kanato og mga tambag nga maanindot. Muduol siya kanato nga magapresenta og mga maayong mga butang. Igsoon diha ang tao nahulog sa pagpakasala tungod kay ilahang gihunahuna ang ilahang kaugalingon nga diin nagtuo sila nga ang Dios adunay gitago ngadto kanila. Ang hinungdan igsoon sa atong pagkahulog sama sa pagkahulog ni Satanas mao ang pagka-selfish. Tan-awan ninyo karon kung nganong adunay gera, nganong adunay pagpinatyanay nga nagkaitabo diha sa kalibutan, nganong naay mga tao nga nadamay diha sa gera, nganong adunay daghan yung mga tao nga mga inosente nga ma-rape, adunay daghan yung mga tao nga ma-hold up, adunay daghan yung mga tao nga madunggaban, adunay mga tao nga nagadala og pagkaon ngadto sa ilang pamilya pero namatay sila tungod sa gihimo nga dautan ngadto sa uban yung mga tao. Atong pagapadayaw nun, sumala sa naisulat diha sa Genesis 3:8, nagingon, og hindunggan nila ang tingog ni Huba, nga Dios nga nagalakaw sa tanaman sa kabugnaw sa adlaw. Sa diha nga human ang tao na hulog sa pagpakasala, ang Dios nga nagatan-aw ngadto sa tao nga nahulog, mikanaog nining yutaa. Unsay gihimo sa Dios og unsay gihimo sa tao og na nagtago ang tao og ang iyang asawa gikan sa atubangan ni Jehova nga Dios sa taliwala sa mga kakahuyan sa tanaman. Mao kini ang gihimo sa tao. Sa diha nga ang Dios nagapangita ngadto kanila, sila na nagtago imbis ang Dios buduol ngadto kanila apan unsa ang ilang gihimo na nagtago sila. Mao usab kini ang gihimo sa mga katawhan karon. Sa diha ang adunay daghan nga mga ministro nga mangadto sa mga puluy-anan sa matagbalay, apan isulti sa mga tao, wala diha ang akong mama, wala diha ang akong papa, ang uban nagatago. Dahadlok sila sa pulong sa Ginoo. Igsoon, dili nato kahadlukan ang Ginoo. Tungod kay ang Ginoo, dili nato kalaban. Ang Ginoo, mao ang atong kauban. Mao ang magluwas ka nato. Dili nato kinahanglan taguan ang pulong sa Ginoo, igsoon. Ako kamong ginaawag diha sa inyong puluy-anan. Sa diha ang adunay mga tao nga mutuktok sa inyong mga pultahan. Sa diha ang adunay mga tao nga mupresenta kaninyo sa kamaturan. Ayaw ka na ninyo balibari. Ayaw ka mugtago. Dawata ka na ninyo. Sa 3:9, og si Huba nga Dios nagtawag sa tao og nagingon kaniya, hain ka. Ang Dios ba wala masayod kung asa si Eva o si Adan niinintak na? Niining orasa?
ang Dios na sayod gayud. Buot nga isulti sa Dios dini sa tao, asa ka tao sa diha nga nahulog ka sa pagpakasala, asa ka tao nga diin gihamuma ka sa Dios apan nahulog ka gihapon sa pagpakasala. Mao kini ang pangutana sa matag usa kanato. Nangutana ang Dios sa matag usa kanato karon, mga kaigsoonan ug higala. Sa diha na ang Dios adunay maayong mga buhat dinhi sa ato mga kinabuhi nga diin adlaw-adlaw kita niya gihatagan og panalangin, adlaw-adlaw kita niya giamuma, iyang kitang giproteksyonan diha sa kamatayon. Apan ang atong response mao ang pagpakasala, ang Dios nangutana, hain ka tao sa diha nga nahulog ka sa sala. Sa Genesis 3:10 nag-ingon, og mitubag siya, hindunggan ko ang imong tingog sa tanaman, og nahadlok ako, kay hubo ako, og mintago ako. Mao kini ang gihimo sa tao. Og miingon siya, kinsa ba ang nag-ingon kanimo nga hubo ikaw? Mikaon ka ba sa kahoy nga gisugo ko kanimo nga dili mo pagakanon? Mitubag siya, og ang tao miingon, ang babae nga gihatag mo kanako nga akong igawban, siya naghatag kanako sa kahoy og mikaon ako. Og si Huba nga Dios nag-ingon sa babae, unsa kining imong gibuhat? Og nag-ingon ang babae, ang bitin naglimbong kanako og mikaon ako. Dinhi mga kaigsunan, si Adan og si Eva, wala na nila dawata ang ilahang mali nga nahimo. Mao kini ang nanahitabo karon sa mga tao. Wala nay muangkon sa mali. Sa diha adunay pag-away. Musulti dayon ang usa ka tao, ikaw man gud ang una nagbuhat og dawatan sa kuha, mao to nakasumbag ko kanimo. Mao to nakahimo kog dawatan kanimo. Igsuon, dili na nato kinahanglan nga sisihon pa ang uban, kundi dapat nato ang kunon ang atong mali. Dapat nato na hinumduman igsuon og mga kaigalaan. Sa Genesis 3:16, nag-ingon siya sa babae, pagadaghanon ko sa hilabihan gayod ang imong mga kasakit og ang imong mga pagpanamkon og sa may kasakit ikaw magapanganak og mga anak og ang imong tinguha mao ang pagpangandoy sa imong bana og siya magabuot kanimo. Mao kini igsuon ang nahimo nga destination sa babae. Nga imbis ang babae adunay kinabuhi nga malinawon apan unsay nahitabo dinhi, ang babae magkalisod na sa pagpanganak. Siguro kung ang tao wala mahulog sa pagpakasala, wala mahulog diha sa kasalanan, siguro mag-a-smile lang sila nga muanak sa maong bata. Og mingon siya kang Adan, tinunglo ang yuta tungod kanimo, pinaagi sa kahago, magakaon ka gikan niini sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi, kay abog ka og sa abog ikaw mo pauli. Mao kini ang gitinaw sa balaan niya kasulatan. Ang tao gilalang sa Dios, pinaagi sa abog, apan nahulog siya sa sala, sa diha nga nahulog siya sa sala, ang tao mamatay na, og asa siya mo pauli diha sa abog. Og unsay nahitabo, kini si Adan og si Eva, gipahigawas sa anghel, diha sa tanaman sa Eden, diha sa gitawag nato nga paraiso. Og diha nahitabo ang unang kamatayon sa anak ni Adan og ni Eva, nga walay lain mao si Abel. Kung ang tao wala mahulog sa pagpakasala, walay kamatayon niya moabot. Apan, unsa ang epekto sa sala? Ang epekto sa sala, mao ka ng mga kalamidad nga atong nakita karon sa atong palibot. Ka ng mga bagyo, ka ng mga linog, ka ng mga kagutom, ka ng gyera, mao ka na ang epekto sa sala, mga kaigsunan. Karon, manguta na ta. Ngano man Ginoo? Ngano nahitabo man kini sa among kalibutan? Ngano aduna may mga bata nga naadiha sa kalsada nga nagapanghita og pagkaon diha sa basurahan? Nganong aduna may mga bata nga nagahigda, nagatulog diha sa kalsada nga gamit lamang ang karton? Nganong aduna may mga tao nga pobre? Nganong aduna may kamatayon? Nganong aduna may mga tao nga magsubo, nga maghunahuna sila, asa sila paingon? Atong hinumduman, mga kaigsoonan, si Satanas
mao ang hinungdan. Gub-on ba sa Dios kining atong kalibutan? Kining bataan na gunaw na. Kung unsa ang paghimuon sa Dios, unsa kaha ang mahitabo sa kalibutan, mao kini ang gitinaw sa Dios. Sa Jeremias 31:3, oo, gihigugma ko ikaw sa usak gugma nga walay katapusan, busa uban sa may gugmaong kalulot, gidani ko ikaw. Mao kini ang gitinaw sa Dios, ang gugma niya walay pagkatapos, ang gugma niya labaw sa tanang gugma nga imo ang nabatnan diha kanimo igsoon. Tungod kay ang Dios nagpaila sa iyang kaugalingon nga siya gugma, dili nato siya kalaban. Apan sa diha nga nakita sa Dios nga ang kalibutan labihan na kapag kasadaan nga diin ang mga tao muatubang nas kamatayon. Unsa ang gihimo sa Dios? Nagsaad ang Dios ug manluluwas. Diha pa lang sa daang tugon sa Genesis 3:15, aduna nay unang gisaad sa Dios. Nag-ingon ang Dios, og ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo og sa babay, og sa taliwala sa imong kaliwat, og sa iyang kaliwat, siya magasamad sa imong ulo, og ikaw magasamad sa iyang tikod. Mao kini ang unang gisaad sa Dios nga adunay manluluwas, adunay mukanaog na Hesus Kristo dinhi nining kalibutan naha aron sa pagtabang sa sitwasyon sa tao. Diha so sa kababae nga ginganlan natog Maria, nga diin si Maria mao ang gigamit sa Dios aron ipakatawo ang atong Ginoong Hesus Kristo. Tanawa, usa ka berhen magasamkon og magaanak sa usa ka bata nga lalaki og ang iyang ngalan pagatawgon nga Emmanuel, nga ang kahulugan mao kini ang Dios uban kanato. Tinaw nga gisulti sa Biblia, ang Dios uban kanato, ang Dios dili layo kanato. Dali lamang nato maduolan ang Dios sa diha nga moduol ta sa Dios pinaagi sa pag-ampo atong iluhod ang atong mga tuhod, atong tawgon ang Ginoo. Ginoo tabangi ako, ang Ginoo gayod mutubag. Ang Ginoo gayod muuban. Mao kini ang pangandoy sa Dios. Diha sa usa ka sabsaban gipanganak ang atong Hesus Kristo. Diha sa usa ka lugar nga labihan nga pagkasimple lang nga diin wala siya gipakatawo ngadto sa usa ka gingharian. Apan diha lamang siya gipakatawo sa usa ka simple sa sabsaban nga diin atua ang ubang mga mananap. Karon unsa pa ang gihimo ni Hesus Kristo sa iyang pagkinabuhi dinhi nining kalibutan na iyang giatubang ang mga pagsulay. Wala niya kahadluki ang mga pagsulay, kundi mismo siya iyang giatubang para kanato. Ug siya usab mao ang naglead kanatong tanan, naghatod kanato ngadto sa matuod nga dalan. Sumala pa sa Lucas 19:10, nagingon kay ang anak sa tao mianhi sa pagpangita og pagluwas sa nawala. Mao kini ang hinungdan mga kaigsoonan og higala kung nganong si Hesus Kristo mikanaog dinhi nining kalibutan naha aron pagpangita kanimo og kanako nga kita nawala dinhi nining kalibutan naha. Nga buot sa Dios nga dalon kita niya ngadto sa usa ka kinabuhi nga diin wala nay kamatayon, wala nay pagbakho, nga diin puro na lamang kalipay ang atong ma-experience dito. Sa Juan 3:17 nag-ingon, kay gipadala sa Dios ang iyang anak nga ni sa kalibutan, dili aron ang kalibutan iyang paghukman sa silot, kun dili aron ang kalibutan maluwas pinaagi kaniya. Pinaagi sa maong cross si Hesus Kristo gilansang. Pinaagi sa maong cross dinhi ang atong Ginoong Hesus Kristo namatay. Busa sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo, siya gayud usab miambit nini aron pinaagi sa kamatayon, malaglag niya ang may gahom sa kamatayon nga sa ato pa ang yawa. Igsoon ang kamatayon nagahari kanato, apan pinaagi sa atong Ginoong Hesus Kristo ang ikaduhang kamatayon, wala nay gahom kanato tungod sa gihimo sa atong manluluwas nga walay lain nga mao ang atong Ginoong Hesus Kristo. Karon ang pangutana, mao kini, malimot ba ang usa ka babaye sa iyang masuso nga bata nga dili siya magabaton og kaluoy sa anak nga lalaki sa iyang taguangkan? Mao kini ang tubag. Oo, kini sila mahikalimot tingali, apan ako dili gayud malimot kanimo. Ania karon ako
na ikaw nga gisilsil sa mga palad sa akong mga kamot, ang imong kuta niya kanunay sa akong atubangan. Mao kini ang gitinaw sa Dios kanato mga kaigsoonan. Ang inahan ug ang amahan makahimo sila sa pagkahikalimot ngadto sa ilahang mga anak. Apan ang Dios gitinaw niya dili siya makahikalimot kanatong tanan. Ug diha sa maong cross ang atong Ginoong Hesukristo namatay. Sa sinugdanan ang relasyon sa Dios ug sa tao, labihan niya pagkadikit. Apan sa diha nga hinay-hinay nga misulod ang maong sala, hinay-hinay usab nga ang tao mipahilayo sa Dios ug hangtod nga ang tao nawala. Apan pinaagi sa maong cross ni Hesukristo, gihatagan kita ug usa ka bag-ong agianan aron kita makaduol pag-usab ngadto sa matuod nga Dios. Igsuon ani a kita sa maong side nga kita nagrebelde, nga kita napahilayo sa Dios. Apan pinaagi sa cross ni Hesukristo, pinaagi ni Hesukristo makadawat kita og kapasayloan sa atong mga sala, makadawat kita og kinabuhi nga walay katapusan, makadawat kita og kalipay nga matuod. Sama ni ining tambala, extra strength for giving all. Easy to swallow. Unsa daw, kini, pre lamang para kanimo o para kanako. Ang kaluwasan nga gi-offer sa Dios kanatong tanan, pre lamang, walay bayad. Pinaagi sa iyang dugo, ikaw ug ako, naluwas. Sumala pa sa 1:16, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga musalig kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon. Mao kini ang paborito nga teksto sa mga katawhan. Apan dapat nato nga masayran kung unsa ang buot ipasabot niining mga teksto ha. Nga si Hesukristo, pinaagi sa gugma sa Dios, iyang ipadala si Hesukristo dinhi sa atong kalibutan aron sa pagluwas kanimo, pinaagi sa pagtuo ngadto kaniya. Sumala pa sa Mateo 28 bersikulo 5 ug 6, ayaw kamo kalisang wala na siya dinhi kay siya nabanhaw sumala sa iyang giingon. Ang atong Ginoong Hesukristo nabanhaw gayo diha sa kamatayon. Kung ang atong Ginoong Hesukristo nabanhaw diha, gisaad sa atong Ginoong Hesukristo kita usab pagabanhawon niya. Tinuod mga kaigsoonan na ang hinungdan sa sala mao ang pagpili nato sa atong mga kaugalingon nga makagustuhan o kini may resulta sa kamatayon. Apan salamat sa Dios nga mao ang nagtanggal sa kamatayon, mao ang nagtanggal sa kasubo nga atong dapat pag-aagian dinhi nining kalibutan naha. Igsuon ako kamong hangyoon. Ang Dios dili nato kalaban. Ang Dios mao ang atong kaoban. Ang Dios maong nagluwas kanato. Ako kamong hangyoon sa pagduko sa inyong mga ulo aron sa pag-ampo. Makagahom og silimbaho na mga Dios og tag-iya sa among kinabuhi. Salamat sa imuhang dakong gugma kanamong tanan. Salamat tungod kay ikaw wala magabiya kanamo. Salamat tungod pinaagi kanimo, aduna kami mabatnan nga kaluwasan. Makaambit kami sa kinabuhing dayon nga imuhang gitagana sa matag-usa. Tabangi kami amahan nga musalig kanimo kanunay sa tanang panahon. Daghang salamat sa kasiguruhan nga imong pagatubagon ang among pag-ampo. Kini among gilaumang madawat sa pangalan ug gawom ni Jesus. Amen.